Salamat Ginoo kanimo tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So, last week we started a preaching theme where nagstorya kita kabahin sa kinauyukan nga mga values, the core values of GCAF. We actually have 6 of them. No, the last week, si Elder Benji Nakwa talked to us about the very important value which I believe nga matag Kristohanon dapat naagyud siya ingon ani nga value sa iyang kinabuhi. That is to honor God and His Word. To honor God and His Word. And for me, it was such a reminder nga kinahanglan gyud ko nga ang akong kinabuhi mo reflect a life that is honoring God o gina-treasure pud nako ang iyahang pulong. This morning we will be talking about kining pagpaningkamot nga muliwat kang Kristo. That is striving for Christ likeness. Kung nakakitay Biblia, palihog ablihi sa Filipos or the book of Philippians chapter 3, kapitulo 3, bersikulo 7 hangtod sa 14. Philippians 3 verses 7 to 14. Allow me to read the Word of God starting sa verse 10 onwards because mauman gyud ni ang aspect nga I want to give highlight later sa atoang mga pagwali. Okay. Verse 10 to 14. Filipos kapitulo 4. Ang pulong sa Dios nagpadayag. Ang akong pangandoy karon mao nga mailak ko pa gayud si Kristo. Nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon. Aron nga pinaagi niini mahimong mabanhaw usab ako. Wala ako mag-ingon nga natuman ko na ang tanan o hingpit na ako apan nagapadayon ako sa pagpaningkamot nga akong makabot ko kini kay mao kini ang katuyuan ni Kristo Jesus kun nganong gipili niya ako. Mga igsuon ko kang Kristo, wala ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang hingpit nga pagkinabuhi. Apan ang akong gihimo karon mao ang pagpahikalimot sa mga nangagi ug ang pagpaningkamot nga makabot ko ang akong gitinguha. Nagapadayon gayud ako sa akong pagpaningkamot nga makabot ko ang akong gitinguha, ang madawat ko ang ganti. Kini nga ganti mao ang pagtawag sa Dios kanato pinaagi kang Kristo Jesus nga magpuyo kita didto sa langit. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong. So the picture that you are seeing sa ako ang likod are duha ka dalan, a crossroads, 2 paths that leads home. Kini siya sa ako ang pagkabata, tinuod gayud kini, kay ang ako ang dalan gikan sa eskwelahan padulong sa amo ang balay, I would always choose 2 different paths. No? Adunay dalan. Ang usa ka dalan didto sa simento that will lead to the highway, nga daghan og mga amigo, daghan og mga motor, tricycle, og uban pa, and it's about 2.2 kilometers walk from our home going to our house. Now, siguro dili ra gyud kayo na layo sa kadtong mga kaigsuonan nga anad og lakaw og jogging, but when you are grade 1, grade 2, that will take a lot of time, no? Sa panahon nga ingon ana pa ganahan kaayo ko kay active pa kaayo ang imagination sa usa ka bata, and every time I would walk home I would enjoy imagining myself being a superhero or uban pa as I walk home, no, ingon ana. But the other path is the path of more resistance, no, katong pavement nga path, simento kay a path of least resistance. Pero kining pikas kay a path nga moagi ko sa lasang nga naay daghan man good og rubber trees sa amoa. No, basta sa bado na gani didto sa amoa sa kabasalan, manimaho na siya kwarta. Mao man na ang baho sa kining rubber, no. Baho gyud siya, pero matud pa nila mao nay baho sa kwarta. And I would often go to or sometimes I would go to that path
where enjoy gihapon pero daghag lamok, daghan og pwede ka makakita og mga bitin. It's unenjoyable but at least kanang traveled path. Two paths. Usa kay lingaw kay daghag tawo, daghang mangagi, somehow ma-enjoy ka. The other path is few people would go there pero daghang mga kalisod apan malingaw gihapon ka, especially kung ang imuhang kauban kay ako ang best friend, no? Kaming duara didto mag-adventure. Now, I know many of us love to go to an adventure, no? Pero the Bible talks about the Christian life or the faith as a journey. If you can remember, the book of Hebrews likens our faith journey nga kita nga mga Kristohanon karon pinili sa Ginoo as to like the Israelites from Egypt to the promised land. Nga diin naa kita karon sa wilderness, looking forward sa kining the promised land, which is for us ang presensya sa Ginoo, ang langit nga anaa ang presensya sa Ginoo. And it is where in this wilderness maoy grabe ang mga pagsulay apan naa ang Dios kauban kanato, ang iyahang milagroso nga presensya nagauban kanato, and we are kept by His grace, His power throughout this wilderness nga journey. Mao kana ang faith nga journey nga gihulagway sa book of Hebrews. In the same manner, ang libro sa Mateo kapitulo 7 nagsulti pod kanato kining duha ka ganghaan, two gates and two paths. Niingon si Mateo, kay luag ang pultahan ug lapad ang dalan padulong sa impyerno, ug daghan ang mangagi ni ana nga dalan. Apan masigpit ang pultahan ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan, ug gamay lang ang nagsubay ni ana nga dalan. So, it's not merely a gate but also a road where people would travel. Kasagaran mo travel didto sa luag ug hayahay nga dalan kay daghang mga tawo, ug ang mga tawo nga naglakaw pod didto lahi pod ang ilahang ginadala nga values, the values of the world sa kalibutan. While those who enter into the narrow gate ug sa narrow nga dalan, it's not a kanang happy o enjoyable nga dalan, but tungod kay naa si Ginoong Hesus. He is the way, the truth, and the life. Naa ang presensya sa Dios, bisan og lisod ang kinabuhi. Daghan og mga pagsulay, malipayon kini nga dalan, dili tungod sa outside circumstances, but the inside nga circumstance where Jesus is alive in our life. Mao kini. And which is, siguro mangutana ta, nga nganong giistoryahan man ni nato when we are talking about Christ-likeness. Nganong naamay istorya about these two roads and two gates. In our passage, makita nato nga ang atoang pagpaningkamot nga mahisama kang Ginoong Hesukristo is a landmark nga dapat mahibaluan sa usa ka tawo nga naglakaw na diha sa panaw nga naa na didto sa narrow road and narrow gate. Now we have to understand this background kay para makita nato nga asa man ta galakaw karong panahon na. Because you cannot do this value of striving to become the Lord Jesus Christ kung naa pa ka karon galakaw-lakaw didto sa wide gate o sa wide road. You understand? No? You could never have this value of striving for Christ-likeness kung ang imuhang values, ang importante para kanato, kay kana pang mga butang nga naa sa kalibutan. And this is what precisely is Paul telling us in the book of Philippians chapter 3. By implication, Paul reminds us of the status of our spirituality. Dapat makabaluta kung asa na ta before we even begin to talk about muliwat ta kang Kristo Jesus. Now the question is, do we know where we are sa atoang faith journey? Asa naman ka?
nakasulod na ba ka sa narrow gate and narrow road? Kung nakasulod na ka sa narrow gate o narrow road, unsa may imuhang evidence nga ikapakita nga nakasulod na gyud ko? What are the landmarks that you see in your life that would say nga naa na gyud ko ani nga panaw? Parte na gyud ko sa spiritual children of God nga naa sa wilderness looking forward to the promised land, and I am assured of it. What are the spiritual landmarks nga ato ang makita sa ato ang kinabuhi? Now, I'm gonna talk about 3 spiritual landmarks. The first 2 are very important to understand, but I will be focusing more sa ikatulo nga spiritual landmark kay kiniman ang nag-focus gayud sa ato ang topic, which is striving for Christ likeness. But the first 2 are equally important para makabaluta ug makasabot ta nga nakasulod na bata or wala pa. So, ang pangutana, unsaon nato pagkahibalo nga naa nata sa saktong dalan? Unsa man ang mga landmarks timailhan nga dapat nakong masabtan, mahibaluan, that would give evidence to my profession that I am in the right path, the righteous path set by the Lord Jesus Christ. So tulo ka butang nga gi-mention diri ni Paul in the book of Philippians. Una nga spiritual landmark is naa sa verse 7 to 9, ang gawas nung timailhan sa sulod nung kausaban. Ang gawas nung timailhan sa sulod nung kausaban. Paul says, tinuod gayud nga ang tanan walay kapuslanan kung itandi sa akong pagkaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan ug giisip ko kini nga basura aron maako si Jesus ug maanaa ako kaniya. Paul began chapter 3 with discussing about the status sa Philippian church. Nga naay mga ravenous wolves, mga false teachers nga nisulod sa Philippian church ug nagsugod og tudlo nga ang kaluwasan kuno dili lang pagtuo kang Ginoong Hesus, apil pod diha ang pagsunod sa balaod. Which is why in the book of Galatians, the same thing ang nahitabo. Nga kinahanglan magpatuli sa ka, kinahanglan nimo ni buhaton, and at the same time ang imuhang pagtuo kang Ginoong Hesus for you to be able to achieve salvation, eternal life, diha kang Ginoong Hesus. Pero Paul says nga kini sila are dogs, are evildoers and mutilators of the flesh. Dili kita mutuo kanila. Tungod kay kining mga tawhana, naa gihapon kanila ang pagpasigarbo sa ilahang mga accomplishments, mga unudnon nga accomplishments. And after that, which is why si Paul says kung panghinambugay lang, kung pahambugay lang, layo ra na sila nako. Nganuman, I am a Hebrew of Hebrews, circumcised on the 8th day. Iyan na din gitagsa-tagsa ang mga accomplishments ni Paul. Ako ingon ani, estudyante ko ni Gamaliel. Maayo kaayo ang ako ang teacher, and I am a Pharisee of Pharisees. I am all of this. Pero niingon si Pablo, pero kana, I count all of that as garbage. Wala naman na siya pulos sa akong kinabuhi. Kung ang mga tao would see that a success in life, kadaugan sa kinabuhi, for me, I count all of that as garbage. I count it all as lost. Kung ikumpara sa glory nga ako ang nakaplagan diha kang Ginoong Hesus. All of that is our losses. Lugi, garbage, because there is a transformation that has now happened inside sa kinabuhi ni Paul during the road to Damascus. A kind of transformation nga nausub ang tanan niya nga kinabuhi, even his desires and even those ang mga butang nga what he considers to be success. Now during that time, probably sa Jewish nga concept, ang success would probably be
nga ikaw mahimong religious kaning expert. Maalamon sa tanan and people would look at you, sikat ka, aduna kay power, plus daghan pagyud siguro kag sapi kay ang mga tawo or gisweldohan ka or daghag maghatag kanimo og offerings, daghan kag support. So these are the things that is valuable og successful para sa mga tawo kaniadto. But tungod kay adunay kausaban sa kinasuluran ni Paul, niingon siya nga layo ra kaayo na. Dili na siya mao ang success because to know Christ is the real success. I remember kadtong young lawyer nga ni duol kang Jesus ug niingon siya nga, Jesus, naan ako ani tanan, no? Dato nako, daghan kog kaalam, morally okay na kaayo ko. Ang pangutana niya, Jesus, how can I gain eternal life? Paunsa man ko nga madugang nako ang eternal life sa kining tanan nga naa nako karon, no? Sometimes we think of our faith as something like that. As dugang sa unsa man nga naa nako karon. Which is why Jesus said, ihatag tanan nimong kabtangan sa mga tao. Sa mga pobre and come back to me. And dili niya ma-let go. Because for him, naagyapon siya sa mindset nga being successful is having all this, plus idugang pagyud nako ang eternal life, kana mo'y ultimate success. But for Jesus Christ, it's different. Nga kung nakakita ka og pearl of a great price, pwede nimo nga ibaligya ang tanan in order to have this pearl of great price, this treasure that is the Lord Jesus Christ. Everything else is you count as a loss. And this is the change that has happened sa kinabuhi ni Pablo. And it manifests sa iyahang pag-istorya, sa iyahang mga gawi, that he counted everything else as garbage in comparison to the surpassing worth of knowing the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, unsa man para kanato ang success? What are the things that we value karon? I'm not saying imuhan ng biyaan ang imuhang pagka-businessman, ang imuhang trabaho kay imuhan na lang siguro magpareho ka sa akoa, magpastor or mga lagad sa Ginoo, dili na ni tanan. No, that's not what the Bible says. It's something that is changed from the inside. Nga yes, gatrabaho ka, ga-business ka, for what purpose? Is it to gain gold? Is it to gain glory? Is it to gain power? Is it to gain more influence, more relationships? Or is my business now, is my work now, kining tanan akong family, this is all I'm doing this para malipay ug mahimaya ang Ginoo sa akong kinabuhi. That's just it. Nga magkinabuhi ta nga para sa Ginoo, this is an inner change that would result in an outward nga mga timailhan. Gawas nung timailhan tungod sa gibuhat sa Ginoo sa atoang kinabuhi. What is true success for us? For Paul, it is gaining or the surpassing worth of knowing the Lord Jesus Christ. Mailhan nako ang Ginoo sa akong kinabuhi as He continues to reveal Himself through His Word and through the experiences that we have, whether it's in our work, our business, or in our families. Mauna ang unang spiritual landmark. Have you experienced that in your life? Aduna na ba'y kausaban? Nga yes, our work, our money, our business would now become tools. Dili na siya end result. Nga mauni akong gusto kabuton, kundili a tool to a bigger nga panlantaw o God-glorifying ambition that is to know the Lord Jesus Christ. Now all of this, ihatag kini sa Ginoo kanato sa ihang dakong grasya, and it is clear nga pinaagi kini sa
on the basis of our faith in the Lord Jesus Christ that the Lord will give this transformation to us. Ikaduha nga landmark nga gisulti diri ni Pablo would be ang kining pagkahiusa kang Kristo. Dili lang nga ikaw giusob sa kinasuluran nga mugawas pod nga timailhan on the outside, pero naapoy pagkahiusa kang Kristo in verses 10 to 11. Ang pulong sa Dios nag-ingon. Ang akong pangandoy karon mao nga maila ko pagayud si Kristo nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos. Hangtod nga mahisama ako kaniya sa iyang kamatayon aron nga pinaagi niini mahimong mabanhaw usab ako. Now Paul is talking here from discussion of merely the beginning of faith nga mukos og transformation, miambak siya into this union with the Lord Jesus Christ. Nga nahiusa siya sa kamatayon ni Ginoong Hesus ug sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus that would give him assurance of life eternal. Nga tungod kay nahiusa ako sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, yes, mamatay man ko. Maka-eksperyensya man ko og pagkaalaot o kasakit ni ining kalibutan that would lead me to death because of sin that is in me. I have hope, assured ko sa ako ang future because of the reality that Jesus was alive. Nabanhaw si Ginoong Hesus ug nahiusa pod si Pablo ni anang pagkabanhaw. And that's the beauty of baptism actually, my friends. Baptism is not simply nga gilumsan ka unya gipagawas ka or an explanation of your faith, a proclamation of your faith to other people. Pero naay kamatuoran dinhi nga nahiusa ka sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa kadtong panahon nga gilubong ka didto sa ilalom sa tubig. Ug nahiusa pud ta sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus samtang giahon pud ta gikan sa tubig. This is the explanation of Paul nga siya maka-attain sa resurrection from the dead because nahiusa siya diha kang Kristo. Paul is talking here about his assurance of the future because of the reality, karon nga realidad nga nahiusa na siya diha kang Kristo. Assure as Christ suffered, died, and resurrected, Paul says, I want to know that, Lord. Gusto ko makasabot ni ana. Gusto ko nga mahimong intimately nga makaila ug makasabot sa imuhang giagian. Because in all of these things, yes, it is a spiritual reality nga assured ta nga united ta in the Lord Jesus Christ. But there is also this physical reality nga tungod kay nahiusa ta kang Ginoong Hesus, dili na makasabot usab ang kalibutan kanato. Our values are different. Lahi na pod atong panlantaw sa kinabuhi. Some of us have lost friends because of our faith in the Lord Jesus Christ. Kaya nga naman, dili naman ta magkasinabot kanila. Lahi naman ilahang gusto. Lahi na pod ang ato ang gusto. We have gone through the different paths. But even in that, Paul says, I want to know more. Gusto ko makaila, makasabot o Diyos because kining tanan kabalo ko will give me the satisfaction and the joy that I need being intimately known by the Lord Jesus Christ ug intimately nakailapod ko kang Ginoong Hesus. And this intimacy would now assure us, and this gives us hope nga bisan og mamatay ta, ultimately adunay paglaom sa kinabuhing walay katapusan because of our union in Christ. So, the next question now for us is, have you experienced this union in the Lord Jesus Christ? Ang intimacy, ang pagkasuod na to kang Ginoong Hesus nga makaingon gyud ta nga sigurado gyud ko. Sigurado gyud ko sa akong kinabuhi. Sigurado gyud ko sa ako ang kaugmaon. Sigurado ko nga ang eternal life is mine. Because of my union in the Lord Jesus Christ. Bisag pait ang kinabuhi.
bisag daghag pagsulay, bisan og gikastigo ko tungod sa ako ang pagtuo, yet I have this joy and this hope. Dili ni makuha sa unsamang mga pagsulay tungod kay buhi man si Kristo sa ako ang kinabuhi. That's the second landmark nga tinuod gyud di ay nga nagpanaw na kita ni ining kinabuhi nga naa sa sakto, the righteous path that the Lord Jesus Christ has set to us. Ug ikatulong nga spiritual landmark mga igsuon, mao ang mauswagong pangandoy nga muliwat kang Kristo Jesus. Mauswagong pangandoy nga muliwat kang Kristo Jesus. Nipadayon si Pablo, mga igsuon ko kang Kristo, wala ako maghuna-una nga nakabuot ko na ang hingpit nga pagkinabuhi. So, in response to being united with the Lord Jesus Christ, He's saying nga, dili man ko perfect. Nga, sobra nagyug ko kabalaan, maunang sure kaayo ko sa ako ang pagkalangit, nga ma-resurrect ko in the coming days. Unya og mamatay ko. No, dili man nga nakabuot na nako ang akong pagkahingpit, apan ang akong gihimo karon mao ang pagpaningkamot sa mga nangagi ug ang pagkalimot nga paghikalimot sa mga nangagi ug pagpaningkamot nga makabuot ko na ang akong gitinguha. I believe this is the two sides of pagkaliwat nga mo mahisama kita kang Ginoong Hesus. Una, kining pagkalimot sa mga nangagi, forgetting what is behind. It primarily conveys the idea of failing to remember or disregarding. Wala na nimo gi-count as importante. Something nga kung ordinaryo pa nga tawo, that should be kept in mind. Nga dapat imuha gyud ning hinumduman kay mao man ni imong nakabuot sa kinabuhi. Mao man ni imong mga kadaugan. And oftentimes mao man na ang ato ang fleshly nga desire. We always look back and ask for respect. And mangayo ta og respeto, mangayo ta og ingon ani tungod kay sa ako ang giagian sa una. Tungod kay maayo ko nga tawo. First honor ko, education wise, I am ingon ani. In terms of business, in terms of my career, ingon ani ko ug ingon ana ko. Ingon si Pablo, forget that. Ayaw na siya hinumdumi. Instead, you are to strain toward what is ahead. Ang pulong ni ana, ang Griego nga pulong ni ana is conveying the idea of stretching forward, extending oneself, pagpaningkamot. Isip, mura siya og ay pursuit. Isip usa ka athlete nga naningkamot gayud aron mahimong himsog, aron mudaog sa lumba. The same manner, it is an effort to reach or attain something that lies ahead. And it is often translated into a pursuit of spiritual goals. Sa Christian life, diha sa pagtuo nga aduna tay paglahutay, adunay forward momentum nga atoa gayud kaning ipadayon. Forgetting what lies behind, straining towards what is ahead. Two sides of one coin in becoming more like the Lord Jesus Christ. So we ask this. Mubalik gyud sa mga igsuon sa unsa may importante sa ato ang kinabuhi. Naabot na ba sa atong kinabuhi nga we look at what our life was. Yes, all these accomplishments. Pero ang ato ang focus is not to bring that to the future. Nga ma-relax nako kay nakabuot ko man kining tanan. But instead, look forward nga, Lord, dili man kana ang imuhang gusto. It's like, one writer says, it's like driving a car. Yes, naamay kanang unsa gani ni rear view mirror. Gamay ra na siya.
Yes, we look at our past as an effort nga to learn from it. Unsay nahitabo sa atoa sa una. Dili man gyud ingon nga kalimtan na gyud to natong tanan. But we do not find, dili nato pangitaon ang atoang worth, ang atoang value to who we were before. Unsay atong nakabuot. Kay ang atoang worth, ang atoang value karon is naaman diha kang Ginoong Hesus. So maningkamot ta nga mahimong mahisama pagayud kang Ginoong Hesukristo. Kay didto man makita gyud nato ang atoang tinuod nga satisfaction diha sa kinabuhi. Paningkamot mga igsuon. Yes, all of these are grace from the Lord. Siya ang naghatag kanato og kusog sa matag adlaw. Siya ang naghatag kanato og kaalam sa matag adlaw. But the Lord expects us to continue to grow. Maningkamot sa atoang pagkahisama kang Ginoong Hesus. And it takes, again, what I call as righteous excellence. Ato aning tan-awon. I call this the 3 GCs of Christ-likeness. To look at GC where we can evaluate our own life. Nga gatubo bata sa niani nga klase sa ato ang kinabuhi. Are we living a righteously excellent life in this aspect sa atong kinabuhi wherever we are? The first GC is the Great Commandment found in Matthew 22:37-39. Are we growing in our love for the Lord every day? And does it manifest sa ato apong paghigugma sa ato ang mga higala? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. This is the first and greatest commandment. The second is like it. You love your neighbor as yourself. Is there a growing desire to be with the Lord, to pray, to spend time matag adlaw sa Ginoo aron nga ma-express pod nato ang paghigugma dili lang sa Dios but also sa ato ang mga kaigsuunan? Are we growing in our great commandment nga Christ-likeness? This is a command from the Lord Jesus Christ. The second GZ is the Great Commission. Are we growing in our obedience sa mga sugo ni Ginoong Hesus? Ang number 1 gyud niini kay kining pag-make og disciples, to go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded. The promise ni Jesus is, surely I am with you always to the very end of the age. We look at our lives, we evaluate it in terms of our obedience to the Lord. Naa na ba na nga desire? Naa ba na ang atoang, although siguro some of us, naa ang desire pero wala patakabalo, Lord, unsaon man. But the great thing about it is naa siya nga desire. Or have we become too complacent with our Christian life? Lord, okay naman ko ani. Basta mo simba lang ko matag Domingo, okay na ko ni ani. Or to some of us, basta mo appeal lang ko og wider group, okay na ko ni ani. Is there a desire nga, Lord, mo appeal ko ani kay one day ako pod magtudlo pod, akong isulti pod ang pulong nimo o Dios sa mga katawhan nga nagkinahanglan niini. I tell you my friends, I know nga naamoy mga kaila who are living miserable lives because they do not know yet the gospel of the Lord Jesus Christ. Do you have that compassion? Naaba ang kaluoy, naaba ang tinguha nga masulti pod nato ang pulong sa Ginoo kanila. Ug ang ikatulo nga GC mga igsuon on we look at ourselves is kining the great cultural mandate. The great cultural mandate. And this leads us even back to Genesis chapter 1. No, this is Genesis chapter 1 verse 18. God blessed them and said to them, this is Adam and Eve, be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea, the birds in the sky, and every living creature that moves on the ground. Yes, this may be before the fall, pero I believe nga ang sugo sa Ginoo to be fruitful and increase in number, fill the earth, manage the earth, subdue the earth is even up until now given to the children of God, given to the church.
Because even after the fall, gisulti man ibalik sa Ginoo kang Noah after sa flood. No? So there is this cultural mandate nga gisugo kanato sa Ginoo. Yes, God is the ultimate creator of everything. Absolutely the creator of everything. But God invites us to be this co-creator. I think I place it here. God as the absolute creator is continuing His work of recreating the world. Kita man ang sad-an nga during the fall, adunay corruption nga nahitabo. Even in the governance, sa pag-subdue o pag-manage nato sa kalibutan. When we talk about the great cultural mandate, the culture here is an invitation sa Ginoo for the church to be co-creators of God. Nga we have this cultural mandate nga we ought to always be fruitful, nga i-manage nato ang kalibutan with godliness, with righteousness. That's why we have a responsibility to take care of creation. This is the great cultural mandate. It is the interaction sa gihatag nga wisdom ni Lord kanato, sa gihatag nga abilities ni Lord kanato on how we engage with the world, with the people, and all of creation that He allows us to have. Now when God says, for God so loved the world, sa 1 John, ang cosmos dito, do not love the world, ingon ni Pastor Joe, katumantong mga systems and corrupt governance that is in the world today, do not love the world. But God also says, for God so loved the world. Now, He is talking here about the whole creation. It's not that kita lang ang giluwas sa Ginoo. God is also in creation. That is why in the book of Revelation, there is the new heavens and new earth. Ang tanan nga mga butang nga ginabuhat nato in righteousness, God says He will preserve all that and we will experience that in the new earth. So, naatay pangutana, because most often kita mga evangelicals would often look at the spiritual things as more important than to do the mundane mga everyday things. In Mark chapter 9, si Christ nagsulti or nangutana ang mga disciples kay Christ nga, Lord, nay usa ka tawo didto. We saw someone driving out demons in your name and we told him to stop because he was not one of us. Ningon si Jesus, ayaw siya pugni. Kay for those nga who is not against us is for us. And right away in verse 41 ni shift si Jesus Christ on talking about spiritual things, no? Casting out of demons. Ingon si Jesus, truly I tell you, anyone who gives you a cup of water in my name because you belong to the Messiah will certainly not lose their reward. Makita na to nga for Jesus Christ, there is no distinction between the spiritual and the things that we do diri sa kalibutan. Because again, we are engaging in this co-creating sa kalibutan together with the Lord. So whether it's simple things, manilhig ra ka sa imuhang balay, but as you do that for the glory of the Lord, you will certainly not lose your reward. When you do things, whether you eat, whether you drink, whatever you do, mga simple things, it's the same thing as casting out demons, Jesus said. If you do it for the glory of God. We have this cultural mandate, mga igsuon, to manage the earth. One theologian said, nga naa siya, ga-drive siya, no? Nigsakay da isa, na driver. Unya paghuman, wala may traffic light, so nagkalanrakas ang mga traffic dito, daghang kay mga sakyanan. What this missionary did was, he knew that his cultural mandate is that God is the God of order, and he has to do this his initiative was to go out sa iyang car, dili man sa traffic aid, di man sa RTA, pero siya ang nagmando dito, ikaw hunong sa, ikaw diri, ikaw diha. That's a mundane thing, but for him, that's a worship to the Lord. Because again, he is engaging in co-creating the world, in managing the world, because again, for Jesus,
ang creation is also important. Mubalik yun ta mga igsoon in our righteous excellence in whatever we do. Whether you eat, you drink, whether nagtrabaho ka, whether naa ka sa business, if you are doing it for the Lord. Again, the values now are different. You are participating in the cultural mandate that is part nga ikaw nagkaliwat pareho kang Ginoong Jesus. Some of us here are good painters. Siguro usahay mag-ingon ka no, sige ra man kog paint ani oy, may pamugawas ko mag-share og gospel. Tinuod man na siya. Sharing the gospel is very important. Pero ang imuhang pag-paint, if you do it for the Lord, you will certainly not lose your reward. Ingon si Jesus. Ang uban sa ato adiri likes to write. In fact, mahulaw magyud ko pastor mag-share sa gospel. Well, I tell you it's important that you share the gospel. Pero do not look at your writing, no? Kanang mag-devotional ka or mag-write ka, maghimo kag mga stories and all that as a waste sa time kay dili man siya spiritual. No. You will not certainly lose your reward if you do that for the glory of God. Some of you are doctors. Some of you are gabantay sa gaisano. Magsigito yung sa man ni akong trabaho, oy, wala man ni no spiritual significance at all. Please don't think something like that. Because whatever you do, if you do it for the glory of God, naanay spiritual significance, you will certainly not lose your reward. Mga igsuon, as we live for the Lord, hinumduman ni nato ang pagkaliwat ni Kristo, mao ang kanunayng pakigbisog diha sa pagkamatarong, righteous excellence in whatever we do, para sa Ginoo. Samtang atuang ginapatay pod ang atuang hakog nga mga pangandoy. In the book of Philippians chapter 3, duhag yun ni, gaining Christ and losing ourselves. Gaining Christ, knowing Christ, losing ourselves. Lahi na ako ang panlantaw, lahi na ang ako ang values. It may look the same, muadto gihapon kag trabaho, muadto gihapon ka og ingon ani, but the motivation now is different. This is now for the glory ni God. Katong sa una, para man to sa akong kaugalingon, para madato ko, musikat ko, para ako ang ingnon tong akong silingan nga, di ba? Imo kong gibinuangan, asa man karon, asa na ko karon. No? That's always the perspective. But now, everything is for the Lord. Righteous excellence. And we do everything in excellence because this is for the Lord. And Jesus says, you will certainly not lose your reward. Salamat Gyud sa Ginoo niani. Mag-ampot ta. Ginoong Dios, salamat Lord that you have called us to strive for excellence in Jesus Christ. Righteous excellence ug maupod ni Lord nga pagpaningkamot nga mahisama kami diha kang Ginoong Hesukristo. Tabangi kami Lord. Change our mindset. Transform our hearts, transform our lives, that we will be people who pursues, nga nagapursue Ginoo, nagapaningkamot sa nga mahisama ug muliwat kang Ginoong Hesus. To be excellent in whatever we do, asa man minimo gibutang Ginoo. Kay kini o Dios, kung among gibuhat para sa imong himaya, then aduna gyoy kahimuan ug kabuhatan kini in eternity. Help us to understand that there is no such thing as mundane for you. Nga kung amuan ning gibuhat o Dios, tungod sa among paghigugma kanimo in worship to you, we will certainly not lose our reward. Tabangi mi o Dios, giyahi kami kanunay sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.